Mayong gabi si Yuki ni nako sa Hakata. Yay! Salamat sa tanaw sa akong FB Live. Yay! Today, mag-live mi usab si Shunki. Let me introduce Shunki. Hi guys! What's up guys? Ako si Shunki. And I am blogger as well. Same as Yuki. I am blogger. This is akong asawa si Jill, teacher, Bisaya teacher. So we will have Bisaya lesson. Ay magtuoy. Magtuong mi og Bisaya. Okay! Let's Yeah. have Bisaya lesson. Yay! Yay! Tuloy ikog Bisaya parihog. This one. Katol kayo akong lubot. Katol Katol kayo akong lubot. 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 Lami suyang bayihan. Lami suya. He or she is delicious. Lami siyang bayhana. Lami suyang bayan. Bayot. Bayot oy. Pisting yawa. What does it mean? Peace ting yawa. Lami siyang bayhan. What? Don't What does it mean? forget to push reaction. Follow shunki, okay? Follow. Katol kayo akong lubot. Not. Katol kayo akong ting. Kato kayo akong birat. Birat. Pisting yawa. Naga no Naga ngano ni Nganga. nga Ngano ngit nganga. nga ngano nging nga. Lisod uy. Risot oy. Lisod uy. Pisti kayo, risot oy. Lisod uy. Dili maka-istorya. Ay, ang hirap oy, ang hirap. Genial. Hello. Donate uyab kuya Yuki. Ako, walay oyab. Donate first. Wala oyab. Magita pa ko oyab. February 14 is coming. Pero walay oyab. Ganahan siyag lalaki. Okay, next. Hi. Yes. What's this? Ngano dili ko kasulti og nga. Eh? Nano dili ko kasolti o nga. Nga. これがむずいよね。nga. Nano dili ko kasolti Nga. Hello, Kuya Yuki daw. Japanese mo? Yes, Oh. I am Japanese. Japanese. Filipino. はい、sige, sunod. Hi, sige. Next. Naka... Neこれ。Nakakapagpabagabag. Nakakapagpabagabag. Nakakapagpabagabag. Nakakabakaba. How should I say? You are disturbing me. Nakakapagpabagabag. Sige, sunod. Ako kayo akong Otot. Utotto. Baho kaayo akong Baho kayo akong ting. Baho Kog ilok. Baho kog ilok. どういう意味？イカを切るっていうの。 Baho kog ilik. ちょらい。Salamat sa
tang-aw sa akong live. Oh. So, see you next time. Bye-bye. Bye. Bye-bye.